ang unang Tesalonica 4 versikulo 13 nga po sa ubos kabahin. Apan dili among tinguha mga igsuon nga kamo dili mahibalo may tungod kanila nga nangamatay. Aron dili kamo managsubo ingon sa uban nga walay paglaom kay maingon nga kita nagatuo man nga si Kristo namatay ug gabanaw. Maingon man usab sila nga nangamatay pagadaton raw niya sa Dios pinagi kang Jesus uban kaniya. So ito mga pag-ampo amahan nga langit no nalaygod ka Ginoo sa walay katapusan niya kami Ginoo magatuon sa mga pulong nga ituod sa imong pagbalik amahan alulot mabuti ang matagos sa kanamo nga pinipulong nga mahimo kanilang masabtan Ginoo amo kining putang sa mong kasing-kasing nga di kami mawatan sa paglaom taliwala na kami sa mga kabugnaon kanuyahon sa pagkalagad apan pinipulong mo Dios subuti nga magahatag din na mong kadasig Ginoo aron kami dili mawatan sa paglaom amahan. Salamat amahan sa imong kaayo panalangin niyo sa pagpatalimo ug ilabi sa kanako amahan wala kay ikaw kinabalo sa pagsulti sa mga pulong apan tagay ug kinabalo kaalam amahan. Laygod ko sa mga katapusan ako gining ito kay salamat ya lamang sa pangamanan mo pangalan ni Jesus Christ. Amen. Amen. Salamat sa Ginoo maglingkod ta. So ang meeting ani igsoon at iba din nagahisgot apat ani his Ginoo. So taas-taas man igsoon so ako lang sa malay no kini gisulti ni Apostol Pablo igsoon nga dili niya gusto nga tinguhan niya nga mga Kristohanon o mga magtotoo nga dili niya gusto nga dili makabalo sa pagbalik niya sa Ginoo mga kaigsuonan. Wala yang gipahibalo labi na sa mga kaigsuonan nga nangamatay na ang ilang mga mahal sa kinabuhi, ang ilang mga hibugma, ilang papa gidikanan gatong mga Kristohanon nga nahibilin igsoon gisulatan ni Apostol Pablo aron sila dili mawat-an og paglaom aron dili sila magsubo igsoon maingon sa uban nga mawala na paglaom igsoon tungod kay kini laging mga matay ang tao igsoon ang tuwang uban nga wala lagi pagkabanhaw wala lagi pagkabuhi pag-usap mga igsuonan apan gipahibalo ni Apostol Pablo nga kinahanglan ang mga Kristohanon dili magaguol bisan pa ato mga gidikanan mga kaliwatan nga nangamatay dili angay mag-uol ang mga Kristohanon ilabi na kung nangalagad ang imong mahal sa kinabuhi igsoon sa dihambuhi pa siya igsoon kaya kuyaw igsoon kung ang tao wala kaabot sa gitawag o pagpangalagad sa Ginoo muna lisod kaayo igsoon kay nga naman dili niya maangkon ang gitawag og saad sa Dios nga kinabuhi walay katapusan kaya tao kinahanglan mualagad aron ang gasa nga kinabuhi walay katapusan ihatag sa Dios niadtong nangalagad ngadto kaniya kay matud pa dinhi apan dili ang among tinguha mga igsuon nga dili kamo mahibalo may tungod kanila nga nangamatay aron dili kamo magsubo ingon sa uban nga walay paglaom kay maingon nga kita nagatuo nga si Kristo namatay ug gabanhaw maingon usab sila nga nangamatay pagadaton raw niya sa Dios pinagi kay Jesus uban kaniya so katulad mong nangamatay niya kang Kristo igsoon mo na to'y daton sa pagbalik sa Ginoo mga kaigsuonan no kaya kini mao ipahayag kaninyo sumala sa pulong sa Ginoo sumala din sa pulong sa Ginoo dili sumala sa pulong nga kitang mga buhi nga mahabilin pa hangtod sa pag-abot sa Ginoo dili kita magauna kanila nga nangamatay sa to pa igsoon mauna ni ang pagbalik yun sa Ginoo igsoon dunay mga Kristohanon nga maabtan nga buhi pa sila igsoon na kanila ang pag-alagad sa Ginoo na kanila ang Espiritu sa Dios o makit-an sila sa Ginoo igsoon nga nangalagad o katong nangalagad diya sa Ginoo nga buhi pa igsoon daton niya igsuon sa kinabuhing walay katapos pero dili ta una atong nangamatay sa to pa igsuon katong nangamatay nga kang Kristo muuna sa pagbangon o unahon sila sa kinibang pagbayaw igsuon uban kita nga mga buhi igsuon mo na pinakalindot mo na gitawag og unang pagkabanhaw no kana igsuon alang lamang kana sa mga nangalagad sa Ginoo alang lamang kana sa nagkinabuhing baraan Kriston matarong o nagkinabuhing uyod sa kagubuton sa Ginoo na unang pagkabanhaw no pinadayag 20 versikulo 6 bulahan o balaan ang tao nga makaambit sa unang pagkabanhaw sa mga taong ingon niya na niini ang ikaduhang kamatayon wala na igahom sa pagbuot ninunuwa sila mahimong mga saserdote sa Dios o ni Kristo uban kanila maghari sila sa usa ka libo ka tuig so katuig mga banhaw igsoon na nangamatay diya sa pagpangalagad sa Ginoo igsoon pagkanindot adunay malawat nga kinabuhing walay katapusan unang pagkabanhaw mga kaigsunan wala na pagbuot ang kamatayon no
O dili ta makaambit sa kasakitan ni Igsoon, wala na gitawag o katong pagbanhaw sa nangamatay, gikan nangamatay sa kadagatan, kabukiran, katong matubang na bitaw ang mga tao sa White Rose Judgment Igsoon, tanan na yun to Igsoon. Hallelujah. Muna pinakalindot Igsoon, no? Muna yung ni Pablo bitaw, unong rito na, nga wala pa kamo kahibalo nga kamo maghukom niya sa mga manununda. Labi kitang maghukom sa mga gagmay sulihanin. So nindot kaayo Igsoon kung ang Kristohanon makaambit sa unang pagkabanhaw kay wala na ikaduhang kamatayon o mahimo na silang mga saserdote sa Dios uban ni Kristo. Muli akong pangaduyon Igsoon nga makaapil kita niining unang pagkabanhaw mga Igsuonan. O dili kita mag-uol ni atong mga ginikanan nato nga namatay dugay ng panahon nga nag-alagad sa Ginoo. Kita mag-uol tungod kay sila Igsoon kung banhawon na sa Ginoo, kung kaamtan tagbuhi nga nangalagad sa Ginoo, danon usab kita diha sa Ginoo, no? Kay diha matud pa nini. Hallelujah. Kay kini mao ipahayag kaninyo sumala sa pulong sa Ginoo nga kitang mga buhi nga mahibilin pa hangtod sa pag-abot sa Ginoo. Dili kita maguna kanila nga nangamatay. Kay ang Ginoo gayud mao ang maguna unya gikan sa langit o inubanan o singgit sa pagsugo o pagtawag sa pununuan sa manununda o sa tingog sa tumpita sa Dios o unya ang mga nangamatay hanggang Kristo muuna sa pagpamangon o kita nga mga buhi nga naibilin pagkasagawon ngadto sa mga panganod uban sa pagsugat sa Ginoo diha sa kanginan sa ingon niini kita makiguban sa Ginoo sa tanang panahon busa paglipayay kamo sa usap-usap pinaagi ni Eding Purunga. So dapat malipay tani Igsoon tungod kay mao kini ang gipahibalos ni Apostol Pablo alang sa mga Kristohanon nga hintel nga nakapit sa Ginoo Igsoon nga kinahanglan nga kita Igsoon mo padayon sa pagpangalagad taliwala sa mga pagsulay nga moabot sa atong kinabuhi, taliwala sa mga pag-antos, taliwala sa mga kalisod nga panahon na Igsoon. Dunay pulong sa Ginoo nga naghatag kanato nga kinahanglan mo padayon ta Igsoon. Kaya kung matras nas pagpangalagad Igsoon, kining giingon nga unang nangamatay o kakatong nangabuhi Igsoon nga butang nato wa mangalagad sa Ginoo Igsoon, dili gyud siya kaabot sa gitawag sa saad nga kinabuhi dayon. Kay matud pa sa Mateo Igsoon nga bisan pas pagbalik sa Ginoo mo diha naman siya sa kapanang panganuhan gani pagbalik ni Igsoon duna gyud mga tao magminatay. Nganong magbinatay man Igsoon kay wala sila kauban sa pagbalik sa Ginoo Igsoon. Daghang nga mga Kristohanon nagpatuyang sa kinabuhing kalibutanon pero sa pagbalik sa Ginoo wala sila makaapil Igsoon, no? Kanaon niya Mateo 24 versikulo 30 ug unya magpakita diha sa langit ang ilhanan sa anak sa tao ug unya ang tanang kabanayan sa yuta managminatay o ilang makita ang anak sa tao nga moabot sinapwang sa mga panganod sa langit inubanan ang dakong kagahong o himaya o pagasubuon niya ang mga manununda pinagi sa pusok na tingog sa trumpita o ilang pagaypuson ang iyang mga pinili gikan sa tanang kasugdanan o upat ka hangin gikan sa usa ka tumoy sa langit ngadto sa usa. So kini Igsoon ang pagbalik sa Ginoo musugo ang Diyos o mga manununda o iya katong tigomon ang tanang nangalagad kadto kang Kristo Igsoon mao kato iyang daton sa pinabuhi nga walay katapusan. Muna'y pagkalindot Igsoon nga kung makaapil ta sa unang pagkabanhaw ang kamatayon nga linaw nga kalayo wala na'y paghugot kanato. Ang subo pamalandungon Igsoon kung ibalik sa Ginoo nga wala kita diya magtinalog sa pagpangalagad wala kita magtinalog sa pagpangalagad Igsoon mo na'y delikado, no? Kaya pagbalik sa Ginoo Igsoon kato na yung nagkinabuhin Diyos nun, no? Hallelujah, bahalag mo sila sobra na mo ka Diyos nun brad musangko sa langit, salamat sa Ginoo kung musangko ka sa langit kaysa makulang ta Igsoon matagak pag yung ta Igsoon, diba? Delikado na Igsoon mo na Igsoon yung ni Pedro 1 Pedro 3 versikulo 11 kinahanglanan kayo diya ninyo magkinabuhin sa pagkawalaan o pagka-Diyos nun, no? Kaya sanglit kining mga butangas kalimutan pagkatunawon man sa ingon kaya ang pagbalik sa Ginoo Igsoon, hallelujah, di nato masabtan ang panahon.
Ingit kayo panahon ng igsoon, lisod kayo panahon ng igsoon. Wala dili ta kumpiyansa igsoon. Paningkamutan nato makaambit kita niini unang pagkabanhaw igsoon. Kay kung makaambit ta niini igsoon pagkanindot igsoon, pagkahayahay, pagka makita na nato ang Dios, makita na nato si Kristo na mo'y nagpalangsang sa krus. Makita na nato ang iyang naong. Ano? Hallelujah. Na din siya igsoon mo'y nagluhas na nato igsoon. Kung sa din sa kalibutan, makasinatitan ko na pagsulay, mga pag-antos. Nga namatod pa ni Pedro, kung kamo nag-aantos man, magatukyan sa inyong kaugalingon, no? Kung kini pagtuon sa Diyos. Ono Pedro 4, versikulo 19, busa sila nga nag-aantos, sumala sa pagtuon sa Diyos, kinahanglan magbuhat o maayo, magpiyang sa iyang kaugalingon, ngadto sa usa ka magbubuhat ng kasaligan. So kung kita igsoon, nag-antos ta din sa kalibutan, tungod sa atong pagsunod sa Ginoo, tungod sa atong pagpangalagad, tungod sa pagtuon sa Diyos, kinahanglan magbuhat yapon ta maayo igsoon. Diba? Habang Kristohanon igsoon, niabot lang ang mga kalisod sa kinabuhi, mga pagsulay igsoon, mga palatian, mga unsa pa na igsoon. Hallelujah. Usahay bubati ng kabugnaw sa pagkalagan. Amen? Usahay bubati na o kaluya sa pagtuo. Usahay bubati na o kagapoy. Diba? Giignan na sa mga kasulatan ng atong nahuy-huy ng kamot, atong iisa, yung atong tuhod na koalisyon. At sa itong kaon, Hibuhanon ba ito? Lagi pasabot ato igsoon, Hibuhanon 12, versikulo 12. O, nalingin din na igsoon. Yang pasabot, yang Apostol Pablo, busa iisa ang inyong nahuy-huy ng mga tuod, o iguna ang inyong mahuyang ng mga tuhod. O, himuang matulit ang agyanan sa inyong mga tiil. Aya, aron ang bakon nga dili, aron ang mga bakon dili malisa kung dili mamahayo dili. Kung pasabot igsoon, nga sa atong pagpangalagad sa Ginoo, kinahanglan dikon ang atong pagtuo. Kinahanglan dikon ang atong kasig-kasig, musog sa ubang sa mga pagsulay, sa mga problema, sa mga kalawalaton, sa mga kalisod, kinahanglan magmalikunon ang atong pagtuo diha sa Ginoo. Nganuman, amon kita makaambit kiining unang pagkabanhaw igsoon, kung atong paniwaon igsoon, kung gani maabtan sa Ginoo nga buhi pa ibalik niya igsoon. Kaya ingon si Apostol Pablo nga katong mga nangamatay diha kang Kristo igsoon nga nangalagad yun na tinutanay, adunay kinabuhing walay katapusan nga ilang madawat. Maingon man usab ang ibilin dili sa yuta o nangalagad sa Ginoo pagkasagdawon ngadto sa panganod igsoon, o kitantanan ana igsoon makikuban ngadto sa Ginoo, musugat sa Ginoo igsoon aron sa pakikuban ngadto sa kinabuhi walay katapusan. Mo nay panikamutan sa matag usa ka Kristohanon igsoon. Mo ipadayon lang ta, dili ta mo liso sa atong mga tiil igsoon sa mga buhat nga dili sa Dios. No? Kaya nga naman, kaya ang kalibutan igsoon nga pamilya sa mga Kristohanon. Mga Kristohanon karon, mga kabatanunan, bisag padili mga kabatanunan, nibiya na sa pagkalagad sa Ginoo. Naluya igsoon, naluya sa pinansyal, naluya sa mga unsabay makapaluya igsoon. Kay kung luya tas Ginoo igsoon, sabot yun na kalisod igsoon. No? Hallelujah. Ang mga apostolis kaniadto bisan pa sila kinabuhi igsoon, nagapadayon sila sa pag-alagad sa Ginoo, bisan naa kanila ang mga pagdakmal, mga kasakit, mga kawalaton, mga kalisod. No? Hallelujah. Mo niya akong kanunay butang sa huna ang mga kaagi sa mga apostolis. 1 Korinto 4 versikulo 11, matod pa rin. Ang to dining takna karon kami mga gutom. Mga gutom ang mga apostolis sa ilang panahonan. O mga uhaw, o mga walay sapot, ginagbalad kami. O wala kami kaugalingong puloy-anan. O kami nagbudlay o nagbuhat ginamit ang among kaugalingong mga kamot. Sa dihangan, napasipalahag, sulti kami manalangin lang. Sa dihang lutuson kami kailog lang. O sa dihang butang-butangan kami nagpakiluoy lang. Bisan gani hangtod karon kami ginaisip man nga mga huglaw o siniligan o sa kinahig gikan sa tanang butang. Kinani ang kinabuhi sa Kristohanon igsoon. Kita wala ta magwali og prosperity, wala mga panalangin igsoon. Daghan karon igsoon mga pastoran bisan paasa nga mga churches. Dili sana magwali og mga kahimtang ba? Mga kahimtang igsoon, hindi na kininti atong mga kahimtang karon.
Nanaatas talisod igsoon, may haniaguman usab di sa mga apostoles. Kaya ingon lagi si Pablo, magmawaton ka mo kanako, maingon ako niawat ng Kristo. No? Usahay din nato mapikpik ang pagkinabuhi sa mga apostoles. Kaya sila igsoon, ginagmalan, gisakit, uhaw, gutom, gibutang-butangan. Pero nagtrabaho sila, ginamit ang mga kamot. No? Dununo ay mulutos, ilaw panalaginan. No? Dunay mong pasipala kung pailog lamang sila. Kita igsoon, hallelujah, buwan financial lang siguro ang problema. Hindi nataginahan mo pakita niya sa Ginoo. Hindi nataginahan mo alagat sa Ginoo. No? Hallelujah. Kaya bisan pa nga siguro igsoon, nagyawasan niya sa tanan. Niya kung unsay naa igsoon, pati ang iyang kinabuhi, labtan pa siyawa igsoon. Itandog pa sayawa ang iyang lawas. Gihatagan sa panatian sa Dios. Matod pa niya igsoon. Ako hubo nini kalibutan na kung balik sa Dios. Nandito hubo, dalay kong ang ngalan sa Ginoo. Nagkahimo pasihog sa pagpasalamat ngadto sa Dios. Nagkahimo pasihog sa pagsimba ngadto sa Dios. Taliwala sa dako ng mga pagsulay nga miabot siya kinabuhi. Kita igsoon, hallelujah. Usahaw na lang ka igsoon kung muabot na yun ang dako ng mga paglutos igsoon. Huwag pagalit sakiti, huwag pagalit paulay dugo igsoon. Daghan na ang dili mo alagat sa Ginoo. No? Daghan na ang dili mo lahukay sa pag-alagat sa Ginoo. Hallelujah. Muna kita igsoon, ipinumduman sa Ginoo, na dili kita may sama sa mga Kristohanong unang panahon igsoon, na nibiya sa pagpangalagad tungod sa paghigugmas kalibutan. O dili jud makaambit sa pagkabanhaw igsoon, no? Sige sa man to igsoon, na higugmas kalibutan, pag iyang gibiyaan si Apostol Pablo. 2 Timoteo 4 versikulo 10, mungkin si Dimas igsoon. Kaya ako gibiyaan ni Dimas tungod sa iyang paghigugma ining kalibutan na karon ug miadto ngadto sa Tesalonica. Tungod sa paghigugma ni Dimas sa mga butang sa kalibutan, gibiyaan niya ang buluhaton ni Pablo. Nila Pablo igsoon. Nagpasangon sa Dios ngadto kanila igsoon. Hallelujah. Mo sa panahon ni Kristo dili sa kahimulong sa dihang niingon siya nga akong lawas mo'y tanuod kay kalanon ug ang akong dugo mo'y tinuod kay lindon ug ang mga tao nga nakadungog niini nigbiya sila sa Ginoo o wala na mo padayod sa pagnakaw kauban ni Kristo. Giignan ni Kristo ang napulo ug dusi mo na ka mga tinundan mubiya usab ka kanako. Pero si Pedro akit nga nitubag, Ginoo, asa man kami paingon, ikaw man adunay pulong nga naghatag o kinabuhi walay katapusan. Kung bubiya tas Ginoo igsoon wa gyud paingon, no? Magkaluluoy yun ang tao nga bubiya diya sa Ginoo. Munay sakto nga pagkaistorya. No? Kaya ingon ang 1 Pedro 4 versikulo 18, lisod magani maluwas ang taong matarong. Unsa ni matarong? Bautismado sa pangalan sa Ginoo. Matarong na na. Lisod maluwas ang taong matarong unsa paghaon niya dangatan sa mga dili gusto o makasasala. Kung sa may dangatan sa mga dili gusto o makasala, pagkahinugman sa silod. Kita igsoon nakaambit ihas kaluwasan sa Ginoo. Manitawag yung teksyo. Isulti na ni Kristo igsoon, Matthew City, 13:14. Sunod ka mo agi sa pultahan ng sikpit. No? Kay dako ug luwag ang dalan padulong sa kapindihan ug daghan ang nagasubay agi niana. Kay sikpit ug higpit ang dalan padulong sa kinabuhing dayon ug jutay ra ang nakatultol niana. Hindi nga lada igsoon, jutay ra ang nakatultol niya. Gani gisalikway ka na lalada igsuon. Apan kita igsuon nagapabiling pagbalo, labisan sa aton kadutay igsuon pagsusunod sa silpit nga puntahan. Mao kini ang atong gisubay nga dalan tungod kay gusto kita igsuon makaapil ni anang kinabuhi walay katapusan. Amen. Muna manikamot ta igsuon. Dili ta makuyawan igsuon sa mga pagsulay nga moabot sa atong kinabuhi. Kay ingon si Kristo ang mulahutay. Siya lamang ang mamaluwas. Kinsa may luwason ni Kristo. Kung matagusa ka nato, di ta mulaw tayo sa pag-alagat sa Ginoo. Una mo ba siya luwason ni Kristo? Wala. Wala siya luwason kung di ta magpadayon. Apan kung magpadayon ta, pagtutok diha ka Kristo igsoon, maangkon nato ang kinabuhi walay katapusan. Magiingon nga, itutok nato ang atong mata
ngadto kang Kristo kay siya mao ang mag-uugmat o maghihigpit sa atong pagtuo. Sa atong paigsuon, kang Kristo na ita mukuha og source sa atong pagtuo aron kita mahigpit diha sa iyang atubangan igsoon. Utok ta. Hallelujah. Ayaw tutok sa imong silingan. Ayaw tutok sa imong isidakaw. Ayaw tutok sa mga butang na makapandol sa imong pag-alagad sa Ginoo. Ngano man, kaya kung ato tutukan ang mga butang na dili ikalipay sa Ginoo igsoon, sigurado igsoon, hagba kita igsoon. Kaya nagahagba na ito igsoon, ang yawa, aptik kay makabilan na ito igsoon. No? Hallelujah. Basta na ito igsoon, basta usaon ako, may igsoon, wala din. Huwag igahin, ikot na sa klase. Huwag pa kasi nakabuhat, o salat, na dili kamatay, na ikamatay, no? Kaya tao igsoon, imong may mayan, igsoon, dahil galing kayo na, o kasing-kasing, anot na lang igsoon, no? Ang Diyos na lang mag-igot yun. Kaya dili mata pwede igsoon, punalan na ito, anong simpa. Di ka na ito patiran, anong simpa igsoon, no? Pagpahilog yun ang sa kaniskuhanon, no? Labi na sa bila sa mga kaigsunan ng luya pas pag-alagad sa Ginoo. Ang importante lamang igsoon nga kita igsoon nga naa karon diya sa pag-alagad sa Ginoo. Dili kita sama niadtong mga tao nga nagsugo igsoon nga din mga tao nga walay paglaom. Kita nga mga Kristohanon nga nangalagad karon, kita ang mga tao nga dunay paglaom dahil sa pagbalik ni Kristo atong gipaabot ang iya pagbalik makabaton kita kinabuhi walay katapusan. Ingon ni Pablo, dili kami sa ingon nga dili namo ipahibalo ang pagbalik sa Ginoo ay sa among ipahibalo kaninyo nga sa pagbalik sa Ginoo dili kita muna katong mga matay igsoon kundi kita mamuban sa pagbalik sa Ginoo, no? Hallelujah. Mo na panikamutan nato igsoon ang pagbalik sa Ginoo. Dili kita magsama unta sa mga katapusan nga adlaw nga dunay mga siguro nakita na kung mga piki ka mga Kristohanon ba? Mga piki nga mga tao igsoon nga bisan pa mga Kristohanon higda nila sa 2 Pedro nga hain naman ang Ginoo nga nagsaad nga bumalik siya. No? Nang mamatay na ng among katigulangan hangtod karon wala maghihapon ang Dios, no? 2 Pedro 3 versikulo 1. Mao ni ang mga tao igsoon nga nawad-an ang paglaom sa Ginoo sa pagpaabot sa pagbalik, no? 2 Pedro 3 versikulo 2. 2 Pedro 3 versikulo 2, kinahanglan inyong hinumduman ang mga propesiya sa balaang mga propeta nga ang sugo nga gihatag sa Ginoo nga manuluwas pinaagi sa inyong mga apostolis una sa tanan. Kinahanglan may baluan ninyo sa ulahing mga adlaw. May mga mayubiton ug managpanunga ug managyubit kung magpahiyon sa ilang kaugalingong pangipog ug mag-ingon. Hain naman ang saad siya pag-anhi kay sugat sa pagkamatay sa among mga amahan. Ang tanang butang nagpabilin man nga maunang gihapon. Sugat pa sa pagtukod sa kalibutan. Sila nagpakabuta sa tinuod nga butang nga mao kini nga sa karaang panahon pinaagi sa pulong sa Dios ug adunay mga langit nga naglungtad ug usa ka yuta nga naumol gikan sa tubig ug pinaagi sa tubig ug pinaagi niya ang kalibutan nga naglungtad kaniadto gilulupan sa tubig ug nalaglag apan pinaagi ra usab sa mong pulong ang mga langit ug ang mga yuta karon nagalungtad gitagana alang sa kalayo ginatipigan alang sa adlaw sa pagpanudya ug sa kalaglagan sa mga tawo dili Dios nun. Apan mga hinigugma ayaw kamo pagpakabuta diining usa ka tinuod nga butang alang sa Ginoo ang usa ka adlaw ingon lamang sa usa ka tuig ug ang usa ka libo ka tuig ingon lamang sa usa ka adlaw. Bahin siyang saad ang Ginoo dili langay-langayan nga mo'y pagsabot sa uban. Inunuha siya wala inunuha siya nagpailog kaninyo nga wala magtingwa nga adunay mahanaw kundi ang matag usa managpakagabot sa pakilusod. Mo nay gusto sa Ginoo igsoon nga bisan pa dunay mga tao nga dili gusto nga mubalik ang Dios igsoon. Dunay mga tao nga mabiyay-biyayon, dunay mga tao nga mapasipalahon nga kaniadto dasipas pagpangalagad hantod nga mabugnaw ang pagtuo hantod napunan sa pag-abot sa Ginoo bisan pa ang mga Kristohanon nga nangalagad ihimong ipa-discourage nga matod pa nila hain naman ang mga pagbalik sa Ginoo nga sukat sa
pagtukod sa kalibutan ang among amahan nga namatay lang gyapon. No, wala mang gihapon mubalik ang Ginoo. Hinungdan nga wala mubalik ang Dios. Tungod kay dili sa gusto nga adunay malaglag kun dili ang tanan managpakakampot sa pagkiluso. Kaya ang tao igsuon mataktan niya ng sala, igsuon delikado yun. No, kung labi na dili siya kay Nuson kung mamatay sa igsuon. Kaya ang pagbalik sa Ginoo, matod pa sa Ibuano 9:28 nga ang pag-anhin ni Kristo dili nalabot sa sala, kung dili labot niya itong nagtinguha sa pagpaabot sa iyang pagbalik. Kung nakikandas Ginoo, nga doon na tayo lama, doon na tayo mansa sa sala, igsuon, muna delikado igsuon. Gawas kung mamatay tayo igsuon nga nagtinga, patay igsuon, makakalayo patay pasaylo. Pero kung nakwat siya tas kalimutan, nagkinapuhi tas sa sala, naligsan tas kasada, kung saan po pangayon po pasaylo, doon na tayo lama igsuon. Siguradong yun igsuon, makalangoy-langoy yun sana si Pedro. Diba? Muna, hindi na kumpiyansa sa atong kinabuhi igsuon. Kinahanglan magtukaw kita sa atong pagkalagat sa Ginoo. Kinahanglan magmalikunon ang atong pagtuo o magpakalalaki kita igsuon sa tanang mga pagsulay nga mobot sa atong kinabuhi. Matod pag ginasig ni Pablo, 1 Corinto 16:15, pagtukaw ka mo, pagbarog ka malikon sa inyong pagtuo, magpakalalaki ka mo, makusganon ka mo, buhatan ninyo ang tanan ninyong pagabuhaton, uban ang gugma. Muna kita igsuon, nga gusto makaambit o kinabuhi ulay katapusan, ato kining paningkamutan, nga diin kita, hallelujah, makauban sa pagbalik sa Ginoo. Muna igsuon, salamat sa Dios igsuon, sa mga pulong sa Ginoo, gamay ra man insay, inawag ko nga dili nato malabay kawang sa magkausa ka nato. Dili nato ikasakit ang mga pagpinumdum sa Dios igsuon, kaya alang muna sa atong kayuhan igsuon. Muna ang dungog o gimaya ako ibalik sa atong buhay na Dios igsuon.